Straight to the Atong point. hatagag pagtagad mahigala kining dugang mga hisgutanan karong atong taon dili pa mara sa tas nato mga police report sa mga kaigalaan kay dunay ex-con sa nag-shopping sa supermarket sa Mambaling gidakop ni. Kaya karon tong taon sa mahigala tukhaon ang dugang report kay niya matoy usa ka babae gika-report na ni mga higala sa mga kaubanan labot sa usa ka babae mahigala nga na missing unya nakit-an ni mahigala pero wa na kinabuhi. Ato sa kuha ng report sa mga kaubanan anak karong taon-taon mga sukid tig Pinaw. Kining isyu natos nasyonal unya tong taon sa atong hisgutan mga kaigalaan kay maparihan ni sa milabay mahigala nga Marcos Senior o karon Marcos Junior po pareho. Unya ang mga tao mahigala o labi na kini mga senador do na masay mga nangapriso kaniadto. Karon mga kaigalaan murag ang mga senador murag willing sa mahigala pod niya mo papriso. Mura og mubarog sila mahigala kay damor nga imong iduot ang mga tao damor mga kaigalaan nga mo ribinta og mubarog yun doon sa kamatuoran. Mo ni kalainan mas may pa mga higala og karabang tagaan nimo freedom kay og panalitan og imong piton og imong i-instill mga higala nga imong i-introduce mga kigala ng pagpanghadlok murag ang mga tao murag ma-reverse psychology nga dili ninon mahadlok no mo na nga kini ni ang atong sundan ang sunod mga higala nga mga panghitabo ini kasama sa sinit panalitan murag willing man sila sige lang okay lang murag pareha sa unang panahon lang ni Ninoy Aquino nga gipangbalhog sang Marcos sa prisuhan pero ni okay sila no sumurag delikado mabalik bitaw ang history. Inana ba nga dili mga hadlok, okay lang. Willing mi mo sakripisyo. Inana ang mahitabo mga sukit tig Paminaw kay kini ni ang muraman og na tandugay na ang garbo. So si Jinggoy Daan mahigala sila si Joel Villanueva sila si Chis Escudero medyo nangandam na daan nga willing sa musod sa prisuhan kung mao man gani ni ang sitwasyon. No? So ang mga tao pod nga nagbantay, ang mga tao nga nagtan-aw makaingon sa dili naman ni inon ta mahigala nga tungod kuno hay kaso. Murag targeted naman ni mga kaigalang kinsay dili mo sunod sa among gusto. Mga priso mo, ha? Nakasabot na sila ani kay na-mention na ni Tulfo mahigala atol sa sesyon, no? Na-mention na niya ni. So ang taga Andrea Sapikas kining minority kibaw na sa unsay plano. Ang majority sad kibaw na. Wa na way blind anak nila diha. Puno sa kibaw mga sugit tig Paminaw mo nang iyahay og himo og mga moves. So ato ning hatagag pagtagad karon mga kaigalaan kay damon nga gipiit damon man hinuon sukol. Damon man hinuon nga mabarog. Nga ihuusa mi. Dili mi mo sibog ani. So kini mga kaigalaan atong pahinaot nga dunay Senate nga dili sa rubber stamp sa Malacañang. Kay kung rubber stamp siya unsay diktan sa Malacañang wa na gyud mahigalay correct niya nawa na ang principle sa check and balances. Kung mauho na mga sukid tig Paminaw, no? Kay kini sa House di man ka maka-expect sa House nga makabadlong sila sa executive, dili. Or alkunta sila mahigala. Pareha na sa imong mga circle of friends ba nga at least do na kay usas imong mga amigo or amiga din ha nga at least makasulti nimo. Kay kung wa na makasulti ikaw nagihawod kayo, bahalag sayop ka wa nagimusulti nimo, lisod na sa anak nga klase. Sa so, nga gituyo mahigala nga do na gyud ma-maintain ang principle of check and balance. Now how can you maintain the principle of check and balances kung mga hadlok na tanan, no? So mo ni mahigala tanawa, obserbarin ninyo di ba? Murag ni ribinta na hinoon, murag ni lig-on hinoon ang majority mga kagilaan nga kapit kamay na hinoon sila. Bahalag mga priso, ha? So kini mga kagilaan akong baliko no. Ang gi-introduce ni Marcolita pareha ni ang sa majority o minority do na mga kagilaay mga katuyuan. Si Senator Marcolita mo ni mahigalay nakapa-walk out sa taga-minority mga higala. Pulo sila mo angkon nga sila mo naita na sa tarong. So atong tanaw na ang amendment nga gi-introduce ni Marcolita mga sukid tig Paminaw mao nga kadtong mga senador nga dili maka-attend sa ilang session physically, pwede silang maka-attend, maka-join sa session sa Senate via online. Mao ni ang gusto ni Marcolita nga mahitabo nga dunay amendment ang rule sa Senate. Kay kung buto naon may galas pagkakaroon magudsad, everybody can relate nga sa pagkakaroon mahigala pwede na ang mga companies karon mga sukid tig Paminaw pulos naman day kini gamit ining online inday. Labi na kung international company ka, advance na ba? Advance na kayo ang mga kuan karon. Gigapang gamit na. Og ari ka call center mahigala, mas grabe pa gyud mag meeting na sila labi na mga dagkong mga companies tuwa sa gawa sa nasod ng
mga uban nga man nag-operate bitaw labi global nga companies day. Gipanggamit na ang Zoom. So advanced na mga higala, gipanggamit na ang online. Mismo makalilit ang tanan ha. Mismo mga higala labi pag ari ka sa mga call centers, unya ari ka mahigala sa mga hasta mga estudyante nato, online na ang mga klase uban. So mo nag-introduce si Marcolita nga mo-adapt taron niya naman ni ron. Nga atong i-adapt lahi man sa una, wa pa man mauso ang online karon niya naman. So wa tay mahimo ani, otherwise mauwahi ta. So mo-adapt ta ani karon. Og tan-aw ni mga kaigalaan ang tanang kumpanya ron. Labi pa meeting mga sugid ti paminaw, nana. Sa online na. Zoom or Messenger inana. Or kanang Telegram day. So mao na nakaliuso. Nisikat og maayo ning online mahigala nga mga meetings pag COVID-19. Diha misikat. Muna nga even ang Senate do na sila mahigalay online session na during COVID. Hasta ang mga estudyante makarelate anak kaya na may online class. Mga atong mga state colleges may gala kay bawo anak. Online classes. Hasta ang mga elementary high school ni sikat ni inani pag COVID-19 mga sukiti paminaw. Nanay kani adto pero dili pa inana ka sikat ba. Dili pa inana nga gigamit yun. Pag COVID do tay mahimo. Mura man tog na pressure kita may gala by circumstance. So ni naman ni so atong gidawat kana mga higalang mga online. So kami mismo sa RMN Radio Mindanao Network kay kining ato mahigala nga kumpanya tibok Pilipinas man nya kada syudad na amantay mga radio stations. Gikan sa Manila, sa Visayas sandaan pila man, lahi man sa Cebu, lahi ang Bacolod, Iloilo, Kalibo, Ruhas, Tacloban, RMN, ari po kas Mindanao, RMN Davao, RMN Cagayan. Sa usa ka tuig, kausa lang may mag managers conference nga magkita ay gid may physically. But sa monthly meetings, pulos na sa online inday kinoy. Zoom. So mo ning introduce Marcolita mo naman yung uso ron. So ato ning introduce. Moving forward, mga sukid ti paminaw, advance naman kay na naman sa internet nga panahon. Ang sa minority dili sa musugot. Pero doon ay mga interest. Ato tanaw na palihado na interest pero kita kung tinarong lang ba? Tinarong lang ba? Para na ko day ba tinarong lang day. Okay na ni siya oy. Tinarong lang ba? Pero naay mga interest la ato i-discuss unsay mga interest. Pero sa ako nang ingon, mao na kini karon ang uso na karon. In fact, daghay nakakwarta aning online, daghay naka nanginabuhi ni ini mahigala mga call center agents ato work from home na. Dunay mga kaigsuuna na to daghan nga nabuhi mahigala pinagi sa online tutorials. So, what tay mahimo, we have to adapt, we have to embrace sa mga changes. Muna changes, ang minority dili sa madap, nga naman, doon na sila interest. Ang majority, ilang introduce. Ba't kita ito, agiyon ito nga haon sa magiklaro ani, kung ako'y pasultion mahigala, okay na ang mo-adapt na taron, kaya mo naman ni uso. Ang mga companies mahigala, mo naman ni ipanghimo. Maka-meeting naman tayo, nisod man kayo nga, tayo meeting, kaya di man tayo magkakita personal. Di man, pwede naman. So mo ni ang nahitabo nga mingon na majority ato ning i-introduce. Mingon po minority di mi. So kay di man sila nga divide the house nang walk out sila. Straight to the Na point. atong balikan mahigalan ito mga isgutanan ron buntaga mga kaigsunan. Kay kini mahigalang nahitabo sa atong pag-walk out asam to mga pictures na dong pag-walk out nung nagpa kuan para ba ang nagpasiugda para ba sa walk out ay subiri day. Nabatong atong video dong names. Ato kunong tagag-pagtagad mahigala. Kay pag-walk out mga kigalaan, si Subiri maoy ni kuan gyud nagsulti pa mahigalas kay Tano. Kani niya katunay video nga kuan, kabantay mo nga Subiri mahigala may tindog niya kuan kani kan magmao ni. Sige ato kunong paminawon kuno dong. Ano ha? Ato obserbaran mga kigalaan. Sige audio kuno audio. Kay mo ni ha ang pag-ingon kini man god anticipated na yung daan. Kini sila dili ni mga inosente mga senators kay bawo ni silang tanan. May minority man kag majority mga sukid ti paminaw kay bawo na sila unsay sunod mahitabo. Ang gusto mga higala mo nagihag ni Ruben Padilla. Okay, asa gamay lang. Gihag ni Ruben Padilla Jingo Estrada pag mention na ni Erwin Tulfo nga naa na mga preso. Ha?
Ang hitabo ini mga kaigalaan, mga tao nag-observe man. Nag-observe man mga tao, unsa man ni? Pangprisuhon, gumikan kay dunay kaso nga tinuod nga kaso or gituyo ni ang timing mahigala nga pangprisuhon kay nagsingabot ng impeachment ni Vice President Sara Duterte. Straight to the point. So niining puntuha mahigala si Subiri ha, tanawa, siya maoy nagpasiugda mahigala nga walk out na. Okay, sige dong, atong balikan ang katong ilang speech yung kisa nag-speech ana. Si Subiri may nitindog ug una niya tanan lagaw na ta. Section 41C para makaboto po kung sino man yung makukulong dahil sa announcement ng sa the Ombudsman na may lalabas na po ang warrant ng ilan sa mga kasama natin, Madam President. That is my question, Madam Madam President. Chair, the gentleman is out of order because his question sa mamadali, bakit, can be discussed in the actual motion. Can be discussed after the motion. Si Subiri may nagdao. We take offense Walk that out. bibigyan niya ng ganyang kulay. It's just like us saying, are you afraid if we have the hearing on the Blue Ribbon on flood control and mababanggit ka rin? You do not make that kind of statements here in the Senate because you assume good faith from everyone. That rule hindi mo na-delay. Nagsulti pa sa Cayetano. So, Madam Chair, Si Subiri I move may galan, that ikuha na we nga, lakaw divide na. the House. Okay, si Subiri mahigala mo nagpasiugda. No nga mo gawas na mga sukit di paminaw. Mao ni an hitabo na tumilabay nga Martes. Kanyo, Subiri mahigala mo naguna nga mo walk out na. Ngano ni walk out man sila? So akong balikon mga kaigalaan, kining gi-introduce nga amendment ni Marcolita mga kaigalaan. Kung atong tan-aon sa tinalong balang ha, dunay puntos Marcolita ani. Pero both side mga kagalaan, ang majority o minority, doon na sila ilang mga kaugalingong interest. Unsa may interest mahigala sa minority nga man sila mga kagalaan mo sugot nga mapasar ning Marcolita. Nga sa ako nang giingon mga kagalaan, balikon ko kining internet karon mga sukid di paminaw mauna man ni ang uso ron. Naa naman na mga higala. In fact, karon naminaw sa tong broadcast karon daghan ron ang naminaw sa tong broadcast na buhi pinaagi sa online nga pamaagi. Pila man kabuk naminaw na to karon nga nagpahigayon og tutorial pinaagi sa online. Daghan man magpa-tutor mahigala mga bata karon pwede mag-meet physically in the kin. Tutorial online na. Makarelate ang mga teachers ani, makarelate ang mga estudyante. Kani nga hisgutanan karon makarelate na mo namin kung og tinarong lang ha, okay na ni siya because gipanggamit na ni mga kagalaan sa mga nagadaiyang companies, gipanggamit na ni Miguel sa mga call centers, labi pa mga global companies, sa mga eskwelahan gipanggamit na ni mga sukintig paminaw kining mga iyon ani mga sukintig paminaw. Og sa pikas bahin pa gyud ang kumilik mga kagalaan mi allow na magani og online or internet voting like yan. Online or internet voting. Dito sa gawas nasod, online internet voting naman sila. So, nag-advance ba? Ang diri sa ato, ni move backward. Atras. Nganong atras man sila? Because naa sila interest. Ha? Ang Securities and Exchange Commission na higala, doon ay mga board of directors, participation sa mga meetings and votings in the online. Nya ako mahigala ko ingon ha, ang mga naminator, kamparang ka ba lang pag-istorya? Real talk ba lang ta ba? Sa mga companies mahigala, kami mismo sa RMN, Radio Mindanao Network. Sa usa ka tuig, kausa ra ang among managers conference, top level managers conference. Nga tanan nga mga radio station managers sa Tibok Nasod, kay daghan ban mi, gikan sa Luzon to Mindanao, nga naay mga RMN stations, sa usa ka tuig, kausa ra among top level management conference. So mga dito may mahigalas Manila or asa dapit i-held ang managers conference. Kausala na, ang among monthly meeting, kay muhatag matag updates, naman tayo mga reports. Ang among quarterly meeting, pulos na online dahil. Unsa may nag-advantage? Wa na ka mo gasto o plitis aeroplano, wa na ko mabiyai akong program, wa mga higala. So daghang advantages.
Ang korte mismo ni adapt niya na atong pag-COVID. Hantod karon doon na pay pipila ka mga korte nga ni allow sa online mga kaigalaan. Ang mga LGUs, ang tanan, dito ni misikat mga higala pag hitabo sa COVID-19. So muna nga, ni naman yung technology ron, atong gi-adapt mga sukid tig paminaw. In fact, ang ubang mga opisina karon nag-online mga higala og makahimo kag work from home. Ginahimo na work from home daghan mga higala after COVID yun di man ni sikat pag COVID. After COVID yun ito mga call center agents nga pwede ra mga higala work from home day hangtod karon nag work from home sila. Kay nakita man mga kaigalaan nga mas productive sila kung work from home. Makadaginot pa ka ang imong sweldo mga higala nakatrabaho mao man trabaho Unya wa ka makagasto og gasolina, wa ka kagasto og plite, unya wa ka maka-apil sa kasamok diha mahigala sa kalsada, sa traffic sa kalsada, og ang kumpanya sad mga kagalaan naka-save og kuryente, naka-save og aircon. Kay wa naman manunga dito sa opisina day. Katong mga technical people, katong skeletal force lang yun, nga kinahanglang mo nga. So dunay mga trabaho nga pwedeng work from home, labi pag mga meeting lang, o dunay mga trabaho may gala nga, kinahanglan ka mo adto gyud physically. Kaya ako nagingon, di man na pwede work from home, ginag-imbalmer pananglitan kas punerarya. Kanang trabaho, adi, na gina pwede nga imong inon nga imong dadoon sa balay ng imong trabaho. Hasta imong asawa, yung pamilya na mo, reklamo ginayon na di na pwedeng work from home din. Maura na siguro trabaho nga imong asawa, imong mga anak di mo sugot. Mo protesta hasta imong silinga. Pero kanang work from home ay gala nga live mga call centers lipay ang kwan dayon nga naara ka sa balay day, labi pag na mga anak, na mga kwan na naka-deliver ka exactly the same ang imong pag-deliver sa imong trabaho kung mo report ka sa opisina o dili. Sus, dako kay advantage mga sukid tig paminaw. Muna, mismo kami sa RMN, o kanang mga estudyante, kahibaw sila anak, kaya na may mga online nga mga classes nga nahitabo mga sukid tig paminaw. So, kinini ang, doon mga tutorials nga online, inana, no? Nagay makarelate na itong hisgutan ron. Mo na i-introduce Marcolita nga, mo-adapt na tani. Mo-adapt na tani nga, ang mga senador, mo tunga kita diri, but kung doon ay valid reason, na dili sa katunga, pwede sa maka-join pinagi mga higala sa online nga sesyon. Pwede sa maka-join. So para na to, advantage kay ang usa ka senador, gisulduan ko na sa tao day, gisulduan ko sa katawhan. So ma-appeal siya og session nga online, kadtong dunay valid reason. Atras mahigala ang taga-minority, di sa musugot anak nga proposal ni Senator Rodante Marcolita. Straight to the point. Nganon di mas musugot. Ang main reason anak, kini plangka-plangka lang istorya ha. Ang main reason mahigala, tungod kay di sa gusto nga masig mag-online si Senator Bato de la Rosa. Unya makaparticipate sa discussion ug maka-appeal sa voting. Mao nay klaro nga istorya. Straight to the point. Kay maka-appeal sa voting, delikado ang minority, mapildi sila. Gamay raman sila, mas daghan man ang majority. Ikaduha, malagmit si Bato de la Rosa dili maka-appeal kay bisan pag mag-online as Bato mahigala dakpon magyud mga kaigalaan sa kinini ang kapulisan ug NBI pangita naman siya day. Unya kung madakpan si Bato ipadama ni mahigala sa ICC, so malagmit ka sa Bato di na mo-appeal og online gihapon. Tan-aw na ko ha. Managana na sa Bato mahigala kay matrace niya kaday asa dapitan eh. Ang malagmit ani ipaprison las Jinggoy, ipaprison nila si Joel, ipaprison las Chis, i-appeal pas Marcolita kay pasakaan sad og plunder, pasakaan sa plunder mga kagilaaning hasta pagani mga kagalaan si Robin Padilla, appeal po obstruction of justice sa iya. So kining tanan nga mga senators diri sa may majority kay bawas sila ana i-mention ang Erwin Tulfo kay bawas na sila usay mga plano ana ipagsud sa prisuhan para di na maka-appeal sa sesyon sa Senado o di na mahigala maka-appeal sa discussion o di na makabuto. Straight to the point. So kung di na sa kabuto, ang manghawd sila na ang taga-minority. Mao nay kana prangka na akong pag-istorya ha, ano ato pa man ang tago-tago roy. So kanila pasumangil nga walk out kay kinahanglan og kuan kuno hisgutan og maayo man mo na. Kana mga atik na lang na. Pero ang tinuod mga higala gid ana, dili sa musugot nga mapasar na aron nga di makabutar si Bato,
dili mahigala makabuto si Jinggoy, dili makabuto si Cheese, dili makabuto si Joel ni ka balhog sa prisuhan. I-appeal pa na sa Marcolita og balhog. Kay ilaman pa sa kag plunder. So mahurot ni sila kabalhog. Ang mga tao nagtan-aw mahigala mo tuo ka mga tao dahil nga kini tungod ni sa kaso. Ang mga tao makasabot na nga naman mura man og di ba bugo mga Pilipino ha? Kasabot sila nga kung Duterte ka nga mulaban Duterte, prisuhon ka, gukuron kag tamas ginawa. Muna nga ang uban, tuoday kag kini mga 11 ka senador sa minority mga tarong sa ni, ha? Ning kamot sa mahigalag adtos minority pa di po sila matandog, ha? Way problema mo sa naa mo diri sa amo. So kadto mga higalang mo barog yun. Di gyud madas malita, di mo madag malita, ari mo sa puwersa. Wa gyud mga higala, so mga priso sila anticipated din nila. Ang gusto sa minority nga kasabot na lang ipambalhog sa prisuhan sila, so sila na imuhawd unya. Kay nigabot sa impeachment trial, kinahanglan gyapon og 16 votes. Lahi ang voting sa conviction na 16 ang gikinahanglan. Ang pag-ilog sa majority mahigala sa Senate, ang pag-ilog sa leadership kinahanglan og 13 votes. That's a magic number. 13 votes at the very least. Ang sa conviction 16 votes at the very least. But dunay mga rulings din ha, while the impeachment is ongoing, ay mga rulings din ha, nga kinahanglan lag simple majority sa present nga naa. So kung di nakabutal sila si Joel Villanueva, kansi sila. Monitoyo nila nga, dili nila ipapasar ka ng gi-introduce ni Marcolita, nag-walk out sila, nanggawa sila. Di nila gusto mapasar na aron nga dili mahigala makabuto sila si Jinggoy, dili makabuto si Joel, dili makabuto si Cheese, kung masud na sa prisuhan. More on nila ni. Ako pagtuoday, dili ni more on kang bato day. Kay kanas bato, bisan pag inyon pa nga mag-online na. Sige, online pa. Ma-approve na, online, para kang bato na. Paminaw ko, dili. Nga naman, o mag-internet sa bato, bisan to sa ila, work from home sa bato, dakpan siya ang kalakihan. Dali ka man na matris. May bawaan man hain kadapit. Kanang taga-NBI mahigala, kanang atong cybercrime unit. Magamit nila na mahigalag, matris ka sa mong GPS ug asa kadapit. Once mo on ka sa mong cellphone mo na nga naay mga pamaagi ana nga kadto mga marukoy sad mahigala nga dili sa matrace, pero kumo apil kag session nga dugay, delikado ka so kana dili na para kang bato. Para na mahigala sa ubang senador nga ilang ipapriso unya maka-participate gihapon mga sukid di paminaw. So kontrolahon sa minority, ilang mga higalang kontrolahon unya ang impeachment court inig sugod na sa impeachment trial. Mao na. Ang majority pod, ang ila pod mga higalang tuyo ni Marcolita, mausa na tuyo nga mga priso na magitaan atong barugan, bahalag ipapriso ta. Basta bisag to atas prisuhan, mag-online ta dito, mo-appeal tag session, bisag to atas prisuhan. Mao ni mahigala ang mahitabo. Straight to the point. So, kana maoy mga interest sa pikas o pikas, pero sa ako nagingon tinarong lang, para nako lang tinarong mahigala, angay na ning i-adapt day oy. Tinarong lang hangano man ang tanan nag-adapt na ni. Ang mga naminaw nako karon labi na kadto mga online teachers, mag-adapt sila. Otherwise kung wa na di pwedeng online, na di mo makakwarta diya. Kami mismo sa Arimen, ang mga managers, mga kaigalaan sa Arimen, doon namin mga meetings o makarelate ang ubang companies ani. Kadto mga companies mahigala nga kanang global o kadto mga companies nga nationwide ang ilang operation, di man yung pwede ang tanan managers imong ipa paluparon sa Manila every month mga higalag na ay meeting or every quarter kay kana mga managers sa Arimen puro sa nag-handle of program indekin. Mabiyaan yung programa. Daghang kag mabiyaan ba? Mobiyahe pa ka dito, gasto mga kagalaan sa ticket back and forth, ang imong hotel dito, nga pwede naman ninyong ma-istoryahan, pariha naman istoryahan sa online day. Una kami magkita may mahigala sa mga manager sa Arimen sa katuig usara. Appeal ang top management. Kaya naman po yung mga time nga ang mga tag-iya po mahigala may musuroy diri namo. Labi man namin resibo kanunay ming suroyon resibo mga kagalaan. So no need nga magtapok tanan kadako gasto kadako sa oras nga mausik. So moving forward mo na ni kinabag-oron ato nang i-embrace ang technology karon. But ang sa minority dili sa musugot ana. Di sa musugot ana mahigalang online. Ngano tungod kay di sa musugot nga maka appeal sa session si
bato makaapil sa session ang ipampriso na kay kibaw na sila nga kadtong tuas majority ipampriso gina sila. So doon na pagmaniobra, pero ang katawhan ron mga kaigalaan nga nagtan-aw nakasabot sad mga kaigalaan mo na nga balhog kutob sa mga higala mo kwan nabalik ang history sa amahan sa una ni Marcos Sr. nga kadtong mosaway sa gobyerno mga higala balhog. Pila man kabok na nga tanggong atos prisuhan dakin. So karon mo like almost the same pattern na mga kaigalaan, pero ang problema ana ang mga tao kung imong inanaon, imong piton, mosamot tinuon mahigala og alsa ba. Mosamot mahigala og alsa mo na palihalo nang nanguyab unta kag babae kiba. Ayo halag panguyab. Ayo og imong piton aron mo sugot dili nang kalakihay. Ikaw na Maris, oyon ka sa kong gisulti na Maris. Mo ni ani nga kanabang og inyong kanon ang mga senators uban panguyab bila ninyo. Nga mo ana kinahanglan nga atong konbiktuhon sana sa tinalo nga pamaagi nga mao ni mo na pero og imong papriso mo dili mo kuan priso mo musukol hinon na kuan na mo samot og kakuan. Mo na nga ako example ha, manguyab kag babae tarungan lang diha nga sugton ka ayaw tiuni ayaw og pugsa kay basin og ma-pressure na pero dili gyapon ikaw may gihigugma. Disugot kay gitiunag kutsilyo ba? Na imagine ka kung ang mga judges may gala judge na mo decide ang usa ka huwis tungod kay dunay nag pressure niya. Di man na gawas nun siya ana. Labi pag imong ipriso mga higala kay kuan mo na nga didto na mugna may gala panahon ni Marcos Sr. ang katong kanta nga ibon ang may layang lumipad. Kulungin mo at umiiyak, di ba? Diha na. Wa mga higala mga tao ni samot og alsa, mo ni ilang tan-awon gyud in the part mahigalang Marcos dili mga hadlok ni nana. Ofiran kag malita di ko. Adi ka mosugot malita priso. So pulsahan. Ang mga tao nagtan-aw mga sukit di paminaw nining sitwasyon na og labaw tanan, do na poy Ginoo nga nagtan-aw ining tanan. Mo ni klaro-klaro lang yun mga sukit di paminaw. So mo to mga higala nga imong prisuho na mahimo nang mapriso mga kagilaan pero moribinta gyud na kay mo na gingon ibon ang may layang lumipad kulungin mo at umiiyak bayan pa kayat sana day sanang kantahan day ay more or less mo na itong tingugod niya paghuman kon pa yun pero mo na mga kagilaan imong pamprisuhon hindi mo sugot sa imong kuan sa imong gusto lahi na imong deprive sa ilang katungod mahigala sa ilang kagawasan just because di sa mo follow sa imong gusto tingali pwedeng magkagmang badaugon sa hamubo nga panahon pero mo gawas gyud mga higalang kamatuoran kay ang katawhan do na magay kagawasan di man na pwede mga higala nga kinini ang magpadayon mahigala kanin ana nga klase sa buhat. So amo na ato lang timan anan napita mga sukit paminaw do na gyud mga higalay mga mahitabo ini nga biyan sa atong kontrol mga sukit paminaw. Tuhi lang gina sa imong tan-aw gamhanan na kay tao ka mahigala diha nga gitagaan sa mga gahom pwede na himuon. But dunay mga butang nga biyan sa atong kontrol. Not just number one. Simply dominant.